Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Rasa ganin. Mga kaigsunan, kanong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa pagkakabig sa among amahan nga si San Agustin. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nagdasala kanimo, o nagalamang sa imong kaayo. Kaluyon ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug ganay sa iyong mga tao di sa iyuda. Diyos langit buhay, Diyos Ama ang makatagawin sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagkaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong sa Kristo, buong anak sa amahan. Ginoong Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kaributan, karuni kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan, gawa ng ang Panginoon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang lakikhala niyo, Yesu Cristo. Human sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen.
sa Diyos dito sa Magampo kita. O Diyos nga nagtudlo ka sa tibok kalibutan, pinaagi sa kinabuhi ang pagwali ni San Agustin imong obispo. Itugot ka namo, nangamuyo kami, nga mga nahimon kaming mga saksi sa imong kamatuoran alang sa kalibutan, diha sa paglakaw namo nganha kanimo. Sinunod sa mga panig-ingnan niya, kansang pagkakabig among gisaulog karong adlaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, ang gugma dili makabuhat og daotan sa silingan. Busa, ang gugma nagtuman sa balaod. Nasayod mo unsa kining orasa. Kini ang oras sa pagmata. Kay ang atong kaluwasan mas duol na kaysa nagsugod pa ta sa pagtuo. Ang kagabhion hapit na mulabay ug mibanag-banag na pud. Busa, isalikway ta ang tanang kangitngit. Sangkapan ta ang kaugalingon sa mga hinagiban sa kahayag. Kay nagpuyo man ta sa tumang kahayag sa adlaw. Magtinarong ta uban sa kaligdong. Walay kumbira nga ubanag hubog-hubog. Walay pamuta o mga bisyo. Walay pag-away-away o kasina. Hinunua, isuloob ang Ginoong Hesukristo. Ayaw padala sa kabubuton sa unod ug ayaw sunod sa mga tinguha ini. Dawata ang mga huyang sa pagtuo. Ayaw sawaya ang ilang katahap. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing, O Diyos, puhot lian. Ang akong kasing-kasing, O Diyos, ponlian. Kalwi ako, O Ginoo, sa makayunayon mo, gugma sa imong kahaloy. Ang akong kasalanan papasa. Ang akong kasing-kasing, O Diyos, ponlian. Sa kalipay o kamayan, ako kining buko nga imong gipulpo sa hadya. Ang kasing-kasing, O Diyos, ponlian. Ang akong kasing-kasing, O Diyos,
ako punha kung kasing-kasing o Diyos o Diya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awi kanta Ginoong Jesus, awi sa gumapagdali. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simayaw ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus, may tawo nga may duha ka anak nga lalaki, ang manghod miingon sa amahan, tay hatagi ko sa bahin nako sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan sa duha ka magsuon ang kabtangan. Human sa pipila ka adlaw gitigom sa manghod ang iyang bahin ug mipanaw sa layong dapit ug nag-usik-usik sa bahandi sa hakugang kinabuhi. Sa nahurot na ang tanan, may dakong gutom didto ug nagsugod ang iyang kawadon. Nagsuroy-suroy siya sa pangpangitag trabaho ug nadawat nga tig-atiman sa mga baboy sa uma. Hapit na siya mukaon sa pasaw sa baboy aron masudlan ang nagkutoy niyang tiyan. Bisag gamay walay muhatag niya. Adtong tungura nagaampo siya og namalandong. Ang mga sulugoon sa balay sa akong amahan buhong sa pagkaon, sabtang hapit na ko mamatay sa gutom. Mubarog ko, mupauli sa akong amahan, ug miingon ko kaniya, tay, nakasala ko sa Dios ug nimo, dili ko takos nga tawgog imong anak. Himo ako nga usa sa sinuhulan mong sulugoon. Mitindog siya og miadto sa amahan. Layo pagani, nakit-an na siya sa amahan nga naghinuklog niya, ug nagdagang mitagbo sa anak, ug nigakos ug gihagkan. Mingon ang anak, amahan, nakasala ako sa Dios ug nimo. Dili nako angay ilhod nga imong anak. Apan gisangpit sa amahan ang sulugoon o giingnan. Pagdali, pagkuhag sapot ug ilisi siya una. Singsigi ug sapatusi. Dad-a dinhi ug ihawa ang linaming na nating baka. Magsalusalo og magsadya ta, kay kining akong anak namatay og nabuhig usab, nawala og nakit-an. Ug isugdan nila ang kasaulugan. Adtong tungura ang magulang didto sa uma. Sa pag-uli niya, sa duol na siya sa balay, nakadungog siya huni og panagsayaw. Gisangpit niya ang usa sa mga sulugoon o gipangutana sa hitabo. Gitubag siya, mipauli ang imong igsuon, busa gipaihaw sa imong amahan ang dinaming na nating baka, kay nahibalik siya sa nga buhi og hilwas. Nasuko ang magulang sa gibuhat sa amahan og nagdumili pagsulod. Migawas ang amahan og nakigsulti niya. Mitubag siya, daghan ang katuigan nga nagsilbi ko nimo, bisag kausa wala ko musupak sa imong sugo, apan sukad wala ko nimo hatagig bisag usa ka kanding nga kasalusaluhan nako sa akong mga barkada. Sa pag-abot hinuon ning imong anak nga nagusik-usik sa katigayunan nga giwaldas-waldas niya sa mga puta, giihawan mo siya og linaming na nating baka. Mitubag ang amahan sa pag-ingon, anak,
kauban ta sa tanang panahon ug makaambit ka kanunay sa tanang akua. Angay lang nga magsaulog ug magsadya ta kay ang imong igsuon nga namatay, nabuhi, nga nawala apan nakaplagan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Mayong Biyernes sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño o karong adlaw usab atong gisaulog niining piyesta ni San Agustin sa iyang pagkakabig. Sa kasaysayan sa Orden ni San Agustin, nilabi na sa kinabuhi ni San Agustin, karong adlaw actually mao ang adlaw nga gibunyagan si San Agustin bilang Kristiyano. Kay maong adlaw sa panahon sa mga year of 300 something, most especially 386 and 387, si San Agustin gibunyagan kadtong nagtukaw sila pag Easter Vigil. Mao kana nga April 24 natong gisaulog ang iyahang kapistahan sa pagkakabig, because the gift of baptism, ang gasa sa bunyag, mao ang kapupunan sa pagkagapig sa kinabuhi, kay siya dili naman sa iyahang kinabuhi, nabuhi siya tungod si Kristo anaa na niya sa iyang kinabuhi. Ug mao kana mga kaigsunan nganong gibasa nato sa espesyal pud nga pamaagi sa atong liturhiya, gibasa nato ang proper readings sa pagkakabig ni San Agustin ug ang ebanghelyo mao ang ebanghelyo sa gitawag natong the parable of the prodigal son. O kining parable of the prodigal son na ay mga nindot nga mga lessons nga atong mahinuklugan usab, atong makuhaan og mga manindot nga mga Christian insights sa atong pagpadayon og pagpamalandong sa gasa sa atong bunyag, kay tungod karon usab gisaulog nato pa ang taas nga panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. As we have remembered mga kaigsunan, katong Easter Vigil pod, hinuon wala kita gibunyagan sama ni San Agustin katong adlaw, pero katong adlaw o katong gabi una atong gibag-o ang atong mga panaad sa atong bunyag, wherein maupod ang atong purpose nga nung sa taas po nga panahon sa pagpangandam sa pagbag-o ni ining panaad sa bunyag, adunay kwaresma nga atong gipamalandungan, gipangayo ag pasaylo ang atong kasalanan. Because the whole of the season, the Lenten season that we have just journeyed through, and karon ang atong panaw bilang usa ka komunidad Agustino, komunidad Kristiyano, nga kitang mga Kristiyano nakadawat og bag-ong kinabuhi ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Mga kaigsunan, ang una nga manindot nga atong makuhaan og maanindot nga mga lessons karon mao ang atong kinabuhi sa wala pa kita gitawag sa bag-ong kinabuhi ni Kristo. Og maupod kana ang misteryo sa sala sa atong kinabuhi. That's why we repeat all the times that we are called into the sacrament of confession, sama sa mga kasinatian ni San Agustin o sa kasinatian ni ining manghod nga anak sa amahan diri sa ebanghelyo ni San Lucas. We are called into the constant conversion, ang mapadayunon nga pagkakabig sa grasya sa Diyos, because every day is a call to conversion. Sa atong pag-adtog simbahan, sa atong pagtambong niining liturhiya, sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, unsa ba ang atong gipangayo? Kung balikan ta ang simple, ang yano nga rason sa atong pag-ari diri sa simbahan, wala lang tanangayo tungod sa mga maayong butang, sa pag-ayo sa atong mga kasakit sa kinabuhi, sa mga kabugat sa atong problema. My dear brothers and sisters,
go back to the promise of baptism that you are called into the constant conversion of your lives, of our life. Isip, mga Kristiyano, masama ni San Agustin sa iyang halayong paglakaw, sa iyang pagkasaag, sa iyang pagka-attracted sa kung unsa nga mga butang sa iyang kinabuhi nga iyang naengkwentro, nibalik gihapon siya dito sa Diyos, sa bag-ong kinabuhi ni Kristo. Iyang gigakos ang kinabuhing Kristiyano sa pagdawat sa bunyag, kay tungod na kaibaw siya that happiness cannot be found in anything in our lives. Happiness can only be found in Christ. Secondly, the most important thing also that we can find in this gospel that we have just read is that there's a need of humility, ang pagpaubos sa atong mga kasing-kasing aron nga madawat nato ang atong kasalanan, but we do not stop in our journey of accepting only our weaknesses. Most of the time, mga kaigsunan, unsa ba ang rason nga nung mawad-an man tagpaglaom? Nga naman, kay tungod, yes, nakita nato sa atong kasing-kasing, sa atong kaugalingon, nga mga makasasala kita, nga mahuyang kita, isip mga tao, sa atong tawhanong kinabuhi, we cannot give what we do not have. One time of our lives, we are strong, but there will be a time of our lives sa atong pagpanglakaton, isip mga Kristiyano, sa paglakaw nato, we will realize that we are weak. Mahuyang kita. Pero, ang grasya sa atong giselebrar karon o gisaulog kay San Agustin o sa Ebanghelyo usab, mibalik ang manghud sa iyang amahan. Kay ngano? Tungod sa pagpaubos, tungod sa pagdawat. Ang pagpaubos, wala maghatag ka nato og kanang gitawag nga rason nga di nata magpadayon sa atong paglakaw isip Kristiyano. Ang atong pagpaubos maong makahatag og another Christian wisdom for all of us. Nga kinahanglan di ay magpadayon kita kay tungod kung di nato mahatag sa atong kaugalingon ang grasya sa pagbag-o. It's only God again that can give the gift of conversion. Sa pagpadayon mga kaigsunan, sa pagpamalandong nato karon o pagsaulog sa kinabuhi ni San Agustin, hinaot unta pinaagi sa iyang pangaliya, sa iyang intercession o sa pagduol nato sa ngalan ni Jesus sa atong pagdebosyon kang Señor Santo Niño. All the more that we realize in this Easter season, kinanglan nato nga dawaton ang atong kakulangan sa kinabuhi, pero magpadayon kita sa paglakaw sa atong kinabuhing pagkakabig sa Diyos. Kay tungod, whatever we cannot find in ourselves, makaplagan nato si Jesus sa atong kinabuhi nga padayon nga nag-abi-abi ka nato pagbalik sa Amahan. Amen. Magtindog kitang tanan. Ang matag pagkakabig usa ka sugilanon bahin sa walay hunong nga pagpangita sa Dios alang sa katawhan o sa pagtubag sa katawhan sa tawag sa Dios ngadto sa kinabuhi uban kaniya. Sa atong pagsaulog karon sa pagkakabig ni San Agustin, magampo kita sa Dios nga kadunay unta kitang magmabinantayon sa inadlaw nga tawag sa Dios ngadto sa pagbag-o. Sa matag-ampo kita mo ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, ilabi na kang Leo atong Santo Papa og ni Alberto atong obispo, nga ilang giyahan ang panon nga gitugyan kanila ngadto sa mga tubig nga naghatag og kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
Alang sa tanang mga magsasangyaw sa Ebanghelyo, ilabi na ang mga misyonero, nga ilang ipaambit ang kalipay sa Ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, ilabi na kadtong wala pa makadungog, sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nangita sa Dios, nga ipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto kanila, aron makatultol sila sa dalan paingon kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga ginikanan nga adunay mga anak nga nahisalaag, nga ang panigingnan ni Santa Monica sa walay hunong nga pagampo mahimong tinubdan sa paglaom o kusog alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita sa kilasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluanon ta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga dalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kaymanang nuklear o nga mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila o nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga kabatanunan nga kanunay nilang pilion ang dalan sa pagkabalaan o pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanatong tanan nga niya karon nga kanunay natong masinati sa atong kinabuhi ang gugma o kaluoy sa Dios, ang atong maluyon nga amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang matuon nga mipanaw na, nga dawaton sila sa Dios sa iyang langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Dios among amahan, hinumdumi ang among pagpaubos o ipakita kanamo ang imong walay katapusan nga kaluoy. Hinaot nga ang pagkakabig ni San Agustin magdasig kanamo sa kanunay nga nagpangita kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Diosnon nga gahom. Sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw nga ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayo mata. Santos nga amahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Agustin. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa iya panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi siya pagwali o sa pagpanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong sa pag-awit. Santos, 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 Ginoo, puno ang langit ng yuta sa imong himaya, usana sa kainasan, usana
sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Daigul na nakaantig sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, hanatus ka namo. Pinaagi sa imong krus, pagkabanang luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto nga among obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles nila San Agustin ug Santa Monica ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, diha tagana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na buwan sa mga langit, pagdaig ng inuhalan, huwag ka na mo ang iyong ingarian, matuman ang iyong pangod, dinhi sa iyong tamay sa langit, ang alanon na sa matagalaw, ihatag ka na mo garong kadlawa, kung
Pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagpasaylo kami sa mga salakan na mo. Huwag din mo kami tugian sa panulay. Hinunawalawas sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tidabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay lumalaging harian, ang laugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasag kami. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Sa Diyos mananagawan sa mga sala sa kalibutan. Kaluhi kami, at tagi kami sa kalina. Mga igsoon, kinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa palihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipabulo lamang mo ayaw. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Magampo kita. O Dios nga makagahom sa tanan, pinaagi sa among pagigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia, magsunod kanunay sa panig-ingna ni San Agustin, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katalingbanong pangaliya, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw among maligod nga malalapan, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi si milarawan og milagroso dinhi mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdik kami sa imong gahom. Nagahalat kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diya lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi nga among salabutan. Init ang among kabubuton.
linisang among lawas, santusang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay may imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa ginagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa binantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspo, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa papanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kuay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagat kanimo dinhi sa yuta. Aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga to kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan nga maduol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsali. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mubiya kanamo ang imo lamang grasya, ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa mamalungo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus, makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa ang mga kahuyang, mga pagisukamot ug sa tananamong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios ng gugma, aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami babaton kanunay sa kahadlok, ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo maluluyo ng among masulubong mga kasing-kasing. Himo nga mo mga pag-ampo, makatandog unta sa malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagabata, pamati ang among mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan, o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, gihatagan mo kami daghang mga higala diha sa langit, pinaagi sa ilang pag-ampo nagasalig kami, nga bantayan mo kami kanunay, o nga punon mo ang among mga kasing-kasing sa imong gugma, itugot kini, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pete Senior!